Ang tanang mga tawo makasasala. Roma Kapitulo 3 versikulo 1 hanggang 20. Kon mao ka na, tingali mangutana ka mo kon aduna bay pagkabintaha ang atong pagkahudyo o aduna bay pulos ang atong pagkatinuli. Sa pagkatinuod, daghan ang bintaha kanato. Una sa tanan, gitugyan kanato ang pulong sa Dios. Bisan tinuod nga adunay mga Hudyo nga wala magtumaniini, dili gayud mahimo nga dili tumanon sa Dios ang gisaad niya kaniadto. Bisan kon ang tanan nga mga tawo bakakon, ang Diyos kasaligan gihapon sa iyang mga pulong. Sama sa ginaingon sa kasulatan, mapamatud-an nga matarong ang imong gipanulti, ug kanunay mugawas nga husto ang imong paghukom. Unya, tingali adunay mo ingon, kon pinaagi sa among ginabuhat nga dawtan makita ang kaayo sa Diyos, dili matarong ang Diyos kon silutan niya kami. Kana nga mga pulong binuang, dili ka na mahimo. Tungod kay kon dili matarong ang Diyos, ansaon man niya paghukom sa mga tawo dinhi sa kalibutan. Tingalig may mo ingon pagayod, kon pinaagi sa among pagpamakak mo gawas nga dili bakakon ang Diyos ug pinaagi ni ini madayeg siya, nganong silutan pa man kami ingon nga makasasala. Kana nga pagpangatarungan naga pasabot nga maayo ang paghimo ug dawtan aron madayag ang maayo. Sumala sa mga tawo nga gustong modaot kanamo, mao kini ang among ginatudlo. Kining mga tawhana angayan gayud nga silutan sa Dios. Tingali nagahuna-huna kamo nga mas maayo kita kaysa mga dili Hudyo. Dili ka na tinuod, gipadayag ko na nga ang tanan, Hudyo man o dili, makasasala. Kay mao gayud kini ang ginaingon sa kasulatan, wala gayoy bisan usa nga matarong. Wala gayoy bisan usa nga nakasabut mahitungod sa Dios, ug wala gayoy nagatinguha sa pag-ila kanya. Ang tanan misimang sa tinuod nga dalan ug nahimong walay kapuslanan sa Dios. Wala gayoy bisan usa nga nagabuhat ug maayo. Ang ilang tutunlan sama sa abri nga lubnganan nga bahu, kay pulos pagpanglimbong ang nagagawa sa ilang mga ba. Kon musulti sila, ang ilang dila sama kalala sa bitin. Ang nagagawas sa ilang mga ba, pulos masakit nga mga pagtunglo. Sa gamay lang nga hinungdan mo patay dayon sila. Bisan asa sila moadto nagabilin silag kadaot ug kalisod. Wala silay nasayran mahitungod sa maayo nga panag-uban. Ug wala gayod silay kahadlok sa Dios. Karon, nasayran nato nga ang tananggi na ingon sa kasuguan alang kanato nga mga Hudyo nga nagakinabuhi ilalom sa kasuguan. Busa dili kita makaingon nga dili kita silutan. Ang tanan manubag sa Dios tungod sa ilang mga sala. Kay wala gayoy tawo nga mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Ang kasuguan gihatag sa tawo aron ipakita nga siya makasasala.